Lab, tanawa ko na akong buhok, lab. Lab. Unsa? Akong buhok ba tanawa? Oh, Taas putla na akong buhok, no? Oh. Asa ka ni kutob putlan, lab? Ka na sa gusto lang nimo gud. Ah, kanang tumoy putlan. Hmm. Aw. Aw, ang tumoy giputlan, lab. Oo, kana tumoy. Tumoy. Ya, di ka kasayangan putlong tumoy. Ah, okay, bala ka di ay mo ang buhok. Sayang gid unta putlan ang tumoy. Nya kay unsaon ta man nga. Perti man kuana maputol gid ang tumoy ah. Ah, oo, ganahan ka. Mo kaya mo gusto. Bisan no magpost-post sa kasunod semana I miss my long hair. Putol-putulan sa nimo. Bitaw. Asa man gyud kutob putlon ang tumoy? Ipapuok? Ala, ay sa ipapuok na nimo upaw na ka. Ay nagkatanan. Ay kita nang babae upaw. Oo, noon pudlaan gyud kay tan-aw og way tumoy. Hmm. Murag sag sa kuan. Murag sag sa langgam ug wa nay tumoy. Oo. Mura na ginasag. Tarong nga ginalab. Tarong nga akong buhok. Sudlay tanin mo. Asa mo sudlay dai? Sudlay bitaw ako. Ano ta magkagbuhok ko do? Nang keratin ka? Yan ba sige akong buhok? Putlon ginatong tumoy lab. Oh, patla. Di ko ang kutsilyo bigat ng putlong tumoy. Sila gunting may kuan ano eh. O pwede ra sa katong gunting nga dako katong itom ang kulor ba? Oh, pwede ra. Pwede makaduot og gagmay kaayong gunting. Hmm. Sama mo kuan eh. Okay. Gapa gini malaway. Sigon saon. Gwapa kay sa? Sabi. Gwapa kay mo kay istorya? Wala oy, taka man taong kay. Ko ang gunting kay putlon ako ang imong tumoy mo akong putlon dili ang tumoy sa akong buhok. Wala mo kay istorya pataka man kay. Unsa ba kay istorya nakakita ko sa riyo nagtila dila pa man kay kasaryo ay kog binuang eh. Naglaway mo ko sa sudan. Naglaway ka sa sudan, kita ka tong babae nagbilangkad ang babae sa riyo nakakita ko. Nakakita ko nagbilangkad ang babae. Pichay man to. Pichay nga kanang bagong ani ba anak kayo. Ilaron pa ko nimo na ay pitsay day magdila-dila po dito. Ha? Wala oy, wala na nagdila pataka man ka oy. Ayun, nasakpan na tika. Kinsa man tong bayana? Mo ko kay lato. Oy, so ko kay lato. Wala sudan ra man to ang andam niya ba. Ayaw lagi kong ilara kay nakakita ko nagdila-dila ang babae. Paingon-ingon pa kag ayog saba, ha? Nagtuo kag wa ko nagtan-aw nimo.
Nagtanaw ko nimo ay kog ilara. Gunting. Kita rin ka. Gunting, kaya ito na putlo nimo asang gunting Wala, day. oy, wala man, lab. Ah, Wala, oy. putlong tanang imuha. Wala, ay, lab. Ano sa ako na? Ay kung kabuang isa. Wala kay kalingawan. Ay sos. Ay, Amo ra magyapon ato na nimo ihatag sa line. Dili, oy, dili. Gunting na. Anggot, ayo. Guntingon. Iyo.